Mamaya ayaw si Inday, mama. Inday ligaya. Dugay naman kita ka Inday. First time na ko magpa-Brazilian. Hoy, kaligo sa dito kami mapuyapan sila. Kaya pa sila. Abot. Mami, nani yung kahayag magpakuha Magwao na Lord. Mang laro kaya kung tagip-tip, ma'am. Ma'am. Ito na dapat din. Dapat din, no? Ma'am. Actually, manggod. Nani kahayag, Jude? Madagabi mo gud usually ang mga Brazilian niya wala pa jud namo siya na ano. Kalasa pa yung gabol din, ma'am, uy. Kasi makita yun yung muhang kaluluwa. As in? As in, makita nyo na mo yung muhang kakuan-kuan. Kaya mo, Lagi! kaya spread yung kaayo? Lukon. Umar. Tuso ka, balik-balik mo. Kani okay na nini mo? Ay, nakadako? Handri lang taman, ma'am, ha? Or control. Kahayag po, kaulo po, ma'am, uy. Sige lang lagi na. Ma'am, okay, professional. Mag-medali. Ako, kita, mag-eskwelahan din yun, no? As, Kalimot ka. oh, tipugong sa kong galikod. Tipugong ka, dra, ma'am. Okay lang. Sakata sa tiil, ma'am. Sakata sa tiil, ma'am. Wait lang, oy. Ay, masa nagisulod? Masa na? Ay, kahapnoy. Ay, ma'am! Ah, Ma'am, mag-shave ta, ma'am, ha? sige, ma'am. Sige, ma'am. Oh. Okay na po usap, ma'am. Diba, ma'am? Maninood man mo. Ma'am. Wait lang. Pwede man ang pamaklaro po na ako. Yan na po. Yan na, ma'am. No. Ha? Ay, ang naminday. Basi ang... Mag-anak ka. Kumana ko ba basi ako ang nang masave, no? Mura man ibugan ko nang. Ulo yung ko, ma'am, ka nang first, kamo pa yun nakakita sa kong ma'am, murag nalangkat akong panit. Panit naman ata na, ma'am. Hala, ujud, ma'am, panit. Ay, pakibalik lang pala. Pan-aid, day. Palihog ko balik, ma'am, bi. Ma'am, unsay man sulti nimo sa kong kuan, ma'am, binuhi. Buhi ka, ayos siya. Nag-glow in the dark? Oo. Nakakita. Usually, ma'am, pila ka buk magtao diri, ma'am? Isa lang. Ang isa lang. Wala naman mong duwa diri. Assist. Ano naman na silang duwa diri? VIP, manggod ka na mo, ma'am. VIP, So, kailangan dito, na ma'am. enjoy assist. Naku. Kapag na mabili, na magkuha. Akong nikapon, ma'am, ha? Sige. Satisfied ka, ma'am? Saan ni? 9 months old? Wala mo siya bagul-bagul sa bata. Sinaw. O, di ba? So, ma'am, kasi masuting ni mo, ma'am, sa kuang-kuan. Sa kung tinapok. Bungkag na. Bungkag man siya ma'am oy pag shave. Pero ako man gibalik ma'am. Okay na na siya. Mura pag siya mo ito, nalisa ang panit, ibalik mo balik. Iwi man gud siya ma'am. Ay! Laila ma'am. Kachismisan niyo. Ito, bitaw ma'am, okay ka nang. Salamat kay ma'am ha, salamat kay ma'am sa pagkuan ma'am. Daghan di. Mura di ko nanganak ko si Sarian, daghan ka sa sulod. O di mo machika-chika unsay color sa kung kuan ha. Shh, dili na. Ma'am, ang video, silipon doon ako, ma'am, be. Yan lang. Ay! Kukurapa! Murag, nagtabingi gamay, pero limpyo. Limpyo siya, ma'am. Thank you, ha? Gas cutter lang gamit, ma'am. Pwede ka makatawa, ma'am. Pwede ka makatawa. Pwede ka